Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Matalong. Welcome to Kaligo. Okay guys, mga basura guys para atong ibaligya niya. Ipamulit og isko supply sa eco condition. Okay guys. O ya nga guys. O ya tong natay ko ha. Natay daghan mga tabangan na ni. Asa kay ka? Guys, sa kantong na plastic mo andam mo hatag og plastic, andam kong mudawat guys sa inyong atong ipamalit ni Isko Supplies alang sa kabataan sa